iligaw. Sige. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Station L. Palakay. 5 ka tuig. Kindergarten sa Kanakan Mental School. Morning nga kung drawing, morning nga mong balay. Misag gamay, mulpan kami kanunay. Kauban ako diyan nga akong mama, papa, ugyot kayo nga mangod. Lawas na pa ko gitudlan sa akong mama sa pag-answer sa akong manjol. Samtang nga akong papan kami sa pag-uma. Ano na ko ma? Katagan sa ampong nalan. Skwilan. No kinangan ilan. Dik ay, kinangan ilan. Nada lang nga mong matutulong nga padayon sa pag-sort o pag-shake sa among mga module. Pamutusan sila sa papalap sa ilang tutungabi na sa tawag, text, chat, pagbisita, module. Ini ang among module. Bisan na yung kayo ang among balay padayon pagyapon si mama. Wang nini nga to sa mong tungaan. Pinagin nini raton kami yung banan. Ang mga giyan na mga ginkan ng mga tutudlo. Kasing-kasing, kasing kamo man tutudlo nga puas ni tagpamagi alam ako matabangan sa pagkaton. Salamat kayo paggantaw na maayong pagmaon. Sindan. Kinangan simban, di kami nagkapasalamat sa atong Ginoo. Kaya pagpanalipod ka na to, batok sa pandemya, na atong gumantag sa salamat. Amen.